Hey yo mga kasiaw. So it's me again, your Puppy Boards. So welcome to Provincianong Siaw Vlogs. Wow, kalamig jacket. Pagkaroon mga kasiaw, wala may nagamang video. Si Sir, yung bisita sa mong settings ron, which is ka moy. Kunya, gitagaan po lamang siya na mo init na pagtagad. No? Okay, it seems to lain mo po kayo o buutan ra kay na si Sir. Wapo kay kuning kamera mo, ganahan kay ko magatubang ani niya mga siaw. Ug atong balihon, wapo na laman. Kagwapo na yung kamera ba yat? Oh? Basta lava. So very. Oh, pinasiwil kay kamera. Imo kuno ang kamera kuno ni Sir Salak mga kasiyaw is na siwil. Gwapo bilitaw. Gwapo kay kadya ulin. Sa taga gwapo. Di pagid lang mga amigo. Di pagid lang mga presuning makapatay tawo. Joke lang. Gwapo dako na kayo po. Joke lang. Suot sa mga kasiga. Sa mga kasiga. Siga imo asiaw man iya ka Sir. Bisat mga kadodo. Kay probinsyanong siaw man iya. Garan mig atubang lagi Sir kay magkagwapo. Oh, na. Gaabot na yung mga hitsuraan. Mata. Kasunod ko sa inyo kan. Nakagama na mo og kuan Sir ay sa security source ninyo Sir. Wala pa ko tumok ulit to. Yeah, oy gagol ko sa kung sa nilunta. Wala na iulan yo to. Kay puli na ron Elmer. Okay ra na pa reserba ugma. Basta ma-post yun ang reserba dapat yun ugma kay na. Sudah kay kamera mo siya. Klaro na juga na. Kukuha po kayo na kung pagkatao mo na. Kusubuya. Oh? Ikman ba? Idalaga natin yung cellphone na kay gatalikod ng tagya. Oo. Jesus, idalaga na. Itong sana mo sa. Ay, Kung sa'y itom. Si Juri to, ano kay Hames. Siyang tayo pagkita. Anon si... Bagay kami. Ngayon, Gwapo wala kamera. Mama ni kamera ni mo Sir makaputi man eh. Juri. Sabi na rin yung ganyan. Pwede na binig ko magpatuloy ng cellphone natin. So karon ako mo take over sa kuan vlog ni Sir kuan Salak. So mga kasiaw kaning tagayan ning vlog maor man pumi ane. Dapat ya, premi ako. Oh, tiyan. Wala si Bubong. Dako ra gamay tiyan ako. Ay sa pag salbabida na choy. Safe daily mo wala airbag. Bista asit na. Puring case. Choy, ikaw na pa. Ikaw na po daw. Ako na pa yung over sa vlog ni Sir. Ito sir, probinsyanong siya sir. No. Kuan gyud. No. Pasiklit ra mga kamera rin kilid oh. Stop. Pasiklit. Daw. Tama. nanda ko yan. Tiyan. Tiyan oh. Yul-ulan. Pila mo kamot dito? Kahayag kaya siya kay kamera. Ala kahayag, asa man ang kahayag? May tahan kahayag. Kaya kahayag. Kahayag. Karon guys na sila guys gakuhan sila ang attendance guys square check sila ang attendance na sila kung pilay absent pilay para silang kabayan May lagi pagkakaman ni Bubong. Okay, wala pinasipyat na. Basa rin mo. yung kuhan ako guys yung anir tuloy tanaw ko nga magtiwas kay gawuran man lantaw sila ng notebook guys ang notebook nila nga lista okay na yung kuhan gawuyaks yung mga attendance okay na Wala rin tutulan sir. Anong libog-libog na ng hindi sa motor, libog-libog. Mga libog ko na yun.
Ayan, inara na kay puro man mga komedyante. Libog ni tanan eh. Kaya makagawa mo ni Sindo, o ka nakapalungkong ka. Dili ka magagawa mo. Ano mga puwento ah? Yaw lang mga puwento ah. Kanang kapin-kapin ba? Kanang kapin-kapin. Pinanay kay gabakan. Kanang tinawag mo. Kwan, SBW. Ay na mo. Dugay mahuro. Dakong puruang madato gid ka mo. Record Sa book. ballpen tabangan. Bang, isang lagay record book imong gamiton bang malibog lagay hapon. Unsa lang kang magpaalam ko sa cellphone Yan mo. ay bitang hitabua. Talagsaon ra gid kay mahitabo ng dili may managlalis. Wala gi adlaw kung di maglalis. Magahilak ng adlaw di managlalis na. May ni panggamong abogado kung mga kauban diya. Sa mga murag na og kriminal. Kami ni sila guys, galalis na nilang sweldo guys, play 2 taon. Kami ni sila dia. Puro ba ko sa kadako. Lalisan kay gamay ramahan. Sa kanang madulag classic ba. Mudaw mo na problema na ako. Magalalis sa bahinay. Kay gamay ra. Bayad ka na